Mga Bisaya sa New Zealand o sa lain-laing suok sa kalibutan, kumusta? Ning adlaw doon na kitay nadawat nga pangutana gikan ni Ima Linsdale sa may Dunedin, south of New Zealand. Matud pa niya, Attorney maing buntag, ako ang akong bana ning palit og usa ka luna na dunay balay apan duna may gitawag nga unconditional sa kontrata, attorney. Unsa may buot ipasabot niini gikan kana ni Ima. Nga salamat sa imong pagnunot o pagsunod sa atoang sayranan sa New Zealand alang sa mga Bisaya, Ima. O ang akong pagpangumusta usab diha sa may Dunedin area, mga umpong sa mga Bisaya diha. Ubay-ubay na diha. Balik ta sa imuhang pangutana. Ang kontrata dinhi sa palit ug baligya sa New Zealand gitawag og Sale and Purchase Agreement or SPA. Kanang Sale and Purchase Agreement kasabutan kana sa sinuwat nga doon nagipurma ni ana. Dili lang na nato buhat-buhaton, nagipurma ni gikan sa District Court Auckland Form. Unya diha sa maong kontrata or kasabutan doon na dihay mga kondisyones nga gibutang. Ang kondisyones naghimo na siya uwang, mura na siya og bungbong. Diin doon ay sa panahon nga magkasabot mo na ay panahon nga pwede ka pang muatras kung dili nimo matuman ang mga kondisyon. Munang magbuhat usab og usa ka pahina diha nga naglatid sa mga kondisyones o mga kondisyon. Sagad kayo niya na kanang gitawag finance condition. Finance condition sa ato pa ang kondisyon sa sale and purchase or kini palit og baligya nga kontrata mao nga doon na kay kabayad sa panahon nga magbayloay na kita sa dokumento og sayawi. Sa dili pa ang kontrata mahuman sa kondisyon, tawag ni sa conditional area. Doon na sa dividing line, doon na sa uwang. Pwede ka pa muatras samtang ang kondisyon dili matuman or dili mapatuman. Kung ang kondisyon nahingpit na, nakumplito na, na anay bangko nga ming sertifikar, ang bangko ning hatag na sa iyahang garantiya nga mo bayad mi niya. Sa ato pa katong finance condition mawala na kato, nahingpit na, di nakapwede makaatras ug kanang dapita gitawag na og unconditional. Sa panahon nga kana unconditional na, didto na ang atong sabot ug unsang pitsaha kita magbayloay or kumplitohon, gitawag og settlement date, magbayloay sa yawi og sa mga dokumento sama sa titulo. Hinaot ko nga nakahatag ka na siya katinawan kanimo, Emma. Usahay ning ilang mga in-English dinhi, labi na sa mga kontra-kontrata o sa balaod, lisod sabton alang sa mga Bisaya, bisan pag klaruho ni siya sa mga puti nga mga abogado. Kining mga klasiha sa mga kaso, kanunay ko kining matubang kay usa sa ako ang mga sideline kini mga conveyancing, kini mga pagpreparar ni mga kontrata sa palit o baligya. Usa kining mga unconditional area or usa kini ka hugna sa kontrata diin dili ka na makasibog
tungod kay ang kondisyon natuman na. So natuman ang kondisyon, ang sunod ni ana mauna kadtong binayloay sa titulo sa Yahweh. Daghang salamat o hangtod sa sunod higayon. Ako moingon padayon lamang sa pagnunot dinhis atong sayranan sa New Zealand. Kini ang inyong abogado nga manalipod kaninyong mga Bisaya bisan asa pa mo taralon adtoon ta mo aron sa paghatag kaninyo og suporta. O ako moingon hangtod sa sunod higayon. Salamat.